Hello, what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga idol, na katuga po ning okay-okayan nako nga sapatos katong kanang upload nako bag-o muna siya. So murag nahog ni siya part 2. So karon mga idol kay naslay new arrivals pero gamay ra. Kuan ra kanang mga basketball shoes kani siya kani diri. Diri na yung mga new arrivals diri. Pero ang uban mga idol mura gyapon pero daghan mo ko to wala napakita. So karon ipakita na ko mga idol katong kaya apil na ko ning basketball shoes kay pag last wala mo ko ni na kuan napakita sa inyo ha. So karon sa katong mga nangitag basketball shoes ay pakita na nako ni og ang ilang price og ang sizes. Din sa katong nangita og pang soccer katong ni comment sa akong kuan na daw ko ni pang soccer na dre usa kini pang football kini siya. So ang iyang size kay ikaw unsay size nimo katong subscriber na to nga ni comment nga naba daw ko ni pang soccer. Ay murag mga kuan siya size 9. Size 9. Tag 690. Ha. Oh. Fresh pa kay mga spikes oh. Pwede pa ni tamak. Tinapod sila Air Force 1 nga red. So mag-birol sa ko mga idol para unya ipakita na ko nyo ang kuan mga sapatos. Then shoutout day ko ni kuan day ni Captain Sling. So ni kuan to siya, ni comment siya sa katong last na ko nga video wala nakalimot ko siyang kuan. O si karon dumana jud ti kadol. Shoutout to Captain Sling. So katong mga hilig og mga barko-barko diha kay kuan tong mga hilig barko-barko diha na sa YouTube channel Captain Sling. So i-search lang ninyo and subscribe na lang po ninyo. So nadre lang pang basket mga idol kini siya. Kani KD kani size 9.5 kani siya, size 9.5. Ang price mga idol is 1,690. So good condition pa sa mga idol, kuan lang limpyon lang siya gamay. Kani siya, medyo kuan man siya sa iyang sole. So slightly heel drag kani siya. Slightly heel drag. Din wala siya kuan mga idol, walay sole separation. So walay reglud kani KD. So 1,690 mga idol. So pwede pa niyo mahangyo kay negotiable ra man diri. Tinapod sila kining Patrick nga kuan Kyrie kani. So ang size mga idol tanaw sa akong size mga idol 8.5 kani size 8.5 slight heel drag kani siya. Wala gyud po siya sole shape mga idol, gamay limpyo lang gyud kani siya. So ang price ani mga idol kay 1,790 kani siya. Then napod sila kuan mga idol kini 1,890. Pero ang price ko sa mga ang size kay 8.5 gapon siya mga idol. So 1,890 ni siya, slight heel drag lang gapon. Kani siya heel drag. Then wala gyud siya sole shape. Oh. Good condition gapon siya mga idol. Kani 1,790 kani good condition size 9.5. So katong size 9.5 diha kani siya size 9.5 ni siya. Slightly heel drag lang gyapon, walay sole shape. So kuan good condition gyapon siya. So diri sad mga idol, so kini mga pang basket sa tong unahon kani siya murag 1,990 kani. So slightly heel drag lang siya mga idol. Kani siya slightly heel drag. So
So ang kuan idol, ang yang size kaya itong tanaw ng size ha. Size 7.5. 7.5 siya mga idol. Then kini running shoes tag 700 kani. Running shoes nga all white size 8. 700 siya mga idol. Then kini running gyapon ni siya. Jordan nga kuan, unsa ni nga Jordan? Wala ko ka kuan ani nga Jordan mga idol. Pro Jordan siya. Size kay size 8. Size 8. Tag 1,490. So negotiable pa mga idol no. Then sa katong nangita og kuan Air Max, Nestle Air Max kani siya. 790 kani. Tag 790. Tanan akong size mga idol ha. Ano i-race man kaning usa ka pair bi. Kaning iyang pares pa tanaw na to. 7 mga idol. Size 7. So itong nitag Air Max to 790. Kani siya, 790. Kini kay size 6. Size 6. Tag 990. So katong mga size 6 de mga idol no, ninduta biyan ni sa pusay. Kani siya, size 6. Kani Vapor Max 9 tag 900. Size 6.5. 6.5 mga idol, tag 900. Din sa katong mga dagkog tiil kani. Sino siya Optim? Size 11. Size 11 tag 990. Size 11 siya. Din sa katong mga women size mga idol na po diri na kani siya. Unsa ni siya nga kuan? Structure. So since gamay raman sila new arrival mga idol, ipakita lang ako atong wala na pakita nako before katong sa karon tutong last upload nako nga latest video nako. Kay daghan mo katong wala napakita, mostly ako napakita to Vans o katong mga Nike man. Di na mga basketball shoes wala na ako napakita. So karon ako siyang ikuan tagsa-tagsaon ang price ug ang sizes niya. Ni sugod diri kay dako nilang medyo dako nilang store mga idol diri ana. So ipakita na ako mga idol ang mga sapatos tagsa-tagsa and pilihan lang gyapon nato kay ang uban napakita naman ako. Pilihan ako tagsa-tagsa ang mga pang basketball shoes ug katong mga wala pa nako napakita.
mo na lang mga pang basket nga sapatos mga idol. Kung sa kato mga interested mga idol, PM lang mo silang page. Ibutan lang gyapon ako ang ilang page sa Zim Variety Shop na araw na mo reply ra man sana sila dayon. And ang address po ibutan lang sa nako kay gibutang paningot ko dul kay niuwan ganina niya karon ga jacket ko kay nagdag-om karon niinit. Manungog yung panahon. So, i-PM lang ninyo. Then, thank you so much for watching my video mga idol. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos. And, base next week mga idol or karon nga week mga idol, moadto ta sa katong last akong givlogan sa Cyrus RTW shop nga okay-okayan gapon og adto ta sa katong mga top grade nga mga sapatos sa Guadalupe. So, kanang duha mga idol, I hope nga makaadto ta, maka-vlog ta dito kay para at least namay dagan makitaan kung nanamay mga idea kung asa mamalik. So thank you so much for watching and bye bye, mag-edit ako.